Mas magod ron. Five minutes later. Ay, pagbulos sa... Lord, duwa na po. Kahit na pagbuwan, kusog kayo. Ona. Kada palis na maduguan, dali, ginawa ko, Lord. Ay, ito gulos. So, Lord, tabangi ang mga bata. Pamakauli. Igo ragid na mo maagang ginayhay. Ngano kalalin kada palis ngaron man. Palit og bunda ka bunda ko sa glog, ha? Madina na di ko dara ko na sa Isidro. Sa Isidro na ako na Sportes. Nag-uukos mga bata. Do kung budoy kasi budoy nagmotora to sa Sinday og nuwa na to sila TBS gisakyan. Si budoy ray nagmotor. Sakalit lang mazugdak-dak aguan. Bawa karos Alicia gawan ba? Dapat sa Alicia pwede mag-uwan kaya mga tanong basak dito. Dani yung gibasakan dani. Sige nag-uwan dani bisto ay basakan. Ano'y tangkungan na ha? Uwan ng tangkungan ng ngamang na. Igulad ko na kapang kuwan sa hinay nakato. Palit dak-dak aguan. Ibis kay mananam na to kaning buwakan ha. Nataw sang amiga, gihato dari o kabidyo ganiha kayo magpabidyo. Dan salamat sa imong buwak nga imong gi-deliver din sa bike tanang mind sa kay ning one man nagprepara na ta kog zuta, dak-dak maguwan. Daplin sa naman ni kinaiwan ha. Di ta ka on sa kuan. Mananam po ni sa buwak. Mananam po ni sa kanila nga nataran. Okay, deliveran mo kong buwak sang amiga. Parang ko na sa mga buwak ka. Sakay mga nganda ni. Kani, say nganda ni. Kaila, nakoy nga nisbay. Nakoy nga ni napay sa bagong gihatag na. Paghuwa to ako iling awa ko sa Isidro mananam sa buwak daan ni hindi kay one man. Salamat. 5 minutes later. Karon di ay kay Bernice man deron happy day weekend sa tanan ron sa. Ninguli man din og kuan. Nabilin din isang mangga. Sa lisod paghihiwat na niya nga action na magkahom. Ani ablihan karon kay kanon. So di magabaw mga bihid. Di dapat hinog. Kuan ra ba na? Di. Ding dak-dak aguan ganihan sa binagdi siya makauli kay may uwan gani truck naman di ay. Loy lagi po dog di mo kay Loita po to skiya. Loy ba sa paduna na silang magkalagso. Cellphone na ira magtawag kayo sa madugi ng trabaho kay ukira o kuan. Ukira ka ng wasisod o Sabado o Domingo. Sabot na naman siguro po kaya sa Ginoon sabot na sa pagilang mga muli sila og weekend. Parang banding sila silang anak. Sila kasakbok anak.
Kala na naman nina ang panitan na kay moabot po itong mga bata ron. Mukab na nila misa, madulang na mukab. Prito po corn of saging. So na magkahumok. Itag-itag lang to sa adlaw sa campus. O kung kakita, nagdadagibutang datos lamisa, anong hipos-hipos man lagi ko ron, muna yung nakitaan. Papa ko matsahat, kasi po daw din na di, pautan nga, humok naman. Hindi ako matsahat kung magkain. Hindi nga, huwag kalibutan, kagikan mag-awan, may nagtugtog. Kaya na pinagpatugtog, di ko rin magka istorya. Sabi ko sa mangga, pa mga bihid. Gaway naman kudaan. Laway na kudaan. Lasan na. Isang tangan o kuan. Suka. Suka o toyo. O toyo o asukal na di ay. Luma. Saba. Ang silingan. Happy weekend di ay. Yung tanan. Kamusta ng panahon diha. Kari kabudak-budak man. Galit kan day bitang mangga. Basta aslam. Hindi ko pa doon ni magpalabi. Tigwala ko silaw-tilaw. Aning gihiwadaan para inabot sa mga bata. Ukab rin na misa na ilang mapunit. Kung din sa grab, dako kadyo po. On pa, dabong pa. Ilaw na ko. Kagubag dagway. Kagubag naong. Samot kagubag katong naong gubagandaan. Kagubag. Kina kay dabong pa ni labis ko sinag maguwang na. Sa kaning herlin makaplag ining magaha. Jadi bizaan ra bazid. Ini pakita na tangan brown sugar. Brown sugar o tuyo. Ayan na. Malipay na ulit mga bata yung kabot. Ukab sa lamisa na yung ukab. At sampurado mo na yung takon sa kayo. Abday-abdita. Kaya na pakigawas. Daan, lagi-lagi po. Kuan naman ko ron kani mangga. Prito ko saging. Diba? Makaikag. Kagba gapog ngong. Kagba ang daan sa magkagba.
Nap na kaya. Bawal. Ah. Budget.